Hub 3. Human ini mitingog si Hub o gitunglo niya ang adlaw sa iyang pagkatawo. Mingon si Hub, "O Diyos, tungluha ang adlaw sa akong paghimuso ug ang gabii nga ako gipanamukon. Himuang kangit-ngit katong adlaw o Diyos. Hikalimti ug ayaw na padanagi sa kahayag. Himua kadtong adlaw nga adlaw sa kanghiub ug sa naglugitom nga kangit-ngit. Tabuni kini sa panganod ug taptapi sa kangit-ngit ang adlaw. Papasa gikan sa kalendaryo katong gabi una ug ayaw na iapil paghihap sa ubang adlaw. Himuang malaay ug walay kalipay kadtong gabi una. Ipatunglo kini sa mga salamangkero katong may gahom sa pagsugo sa libyatan. Ayaw pasubanga ang kabugason ug ayaw pa banag-banaga ang maong gabii. Tungluha katong gabi una nga maoy nagpahimugso kanako ug nagtugyan kanako sa kagulaanan ug kasamok. Maayo pag namatay ako dito sa tiyan sa akong inahan o sa akong pagkahimugso. Nganong gisabak-sabak pa man ako sa akong inahan o gipasuso niya? Kung namatay pa ako kaniadto, nakapahulay na unta ako karon. Natulog sama sa mga hari ug mga pangulo nga maoy nagtukod pag-usab sa karaang mga palasyo. Natulog unta ako karon sama sa mga prinsipe kansang balay puno sa bulawan ug salapi ug sama sa mga batang natawo nga patay ng daan. Sa lubnganan ang mga dautan dili na magbuhat og dautan ug ang mga tawong nahago pag-ayo makapahulay na gayud. Bisan ang mga binilanggo makapahulay na didto o dili na matugaw sa mga singgit sa tigmandar kanila. Ang tanan atua didto gamhanan siya o timawa ug sa katapusan may kagawasan na ang mga ulipon. Nganong buhion man ang tawo aron laman magantos? Nganong gihatagan magkahayag ang mga tawo nga anaa sa kagulaanan? Nagpaabot sila sa kamatayon apan dili kini maabot kanila. Palabihon nila ang lubnganan kay sabisan unsang bahandi. Wala gayud sila'y kalipay hangtod nga mamatay sila og ilubong. Gililong sa Dios ang ilang kaugmaon ug gipiit sila sa tanang dapit. Inay magkaon, nagbangutan ako og walay puas ang akong pag-agulo. Nahitabo gayud ang tanan nga akong gikahadlukan. Wala ako'y kalinaw og pahulay og walay katapusan ang akong pag-antos.